Okay, good day mga loy. Another day, another vlog. I-share lang na ako no akong experience as usa ka amahan karon, labi na kay nami diri sa layo nga dapit wala may masampit nga ginikanan. Kami ra jud, ako ra jud ug akong asawa magtinabangay para sa mga anak no. Isip usa ka amahan, nakita jud nako ang sakripisyo sa usa ka inahan pod sa pagpanganak kay diri sa Scotland, diri sa UK. Makasulod man gud mi sa hospital, inig panganak niya sa delivery room na adjud mi, makita jud mi sa iyang pagbati nantun sa pagpanganak no, dili jud lalim muna nga kita mga bana, mga amahan at imanon jud nato ang atong mga asawa labi nato anak kay dili jud lalim magatiman og bata. Nakita jud nako karon na experience jud nako karon kung unsa ka lisod magatiman og bata, labi na sa usa ka inahan nga first time pang nanganak no, labi na pod namo nga first time pa pod nga nahimong ginikanan mo na nga magtinabangay jud at imanon jud nato ang atong asawa kay nakita jud nako siya nga maglisod pa siya lihok ug labi na sa pagpakaon sa bata, magpaili sa bata, dili jud dalim nya. Dili man gud para sa Pilipinas nga daghan kitag masampit, di ba? Nya diri layo kayo ta mo na nga sacrifice jud, dili jud ingon nga magpatulog-tulog ang isa ug maghilak ang bata kinahanglan tinabangay jud kay dili jud alim. Okay, mora to. Good day and good night. See you to the next vlog. Bye bye.